Kung saan may tawag ay atong giwalihan ni Jesucristo. Anong walihan man ang mga kalat, mga matay na? Katong nga lugar na giwalihan. Langit ba to? Dili gyud, pwede walihan ang langit no kay himpit ang ilang kadaugan. Impierno ba po to? Dili gyud to impierno mga igsuon. Tungod kay ang impierno nga diin anaan na dito ang mga kalag nga gihukman, dili na aning walihan tungod kay himpit naman ang ilahang kalaglagan. So naa gid ay lugar na diin temporaryo nga bilangguan sa mga kalag. Mga igsuon mao kanang bungtura nga atong sakon atong adtuon na diha ang minteryo adunay mga tao nagpaabot sa santos nga misa kunya may lawas ug anya kami karon nining sementeryo aron sa padayon sa among paghandom sa among kaigsuonan nga nagpunak kanamo di nang ginanglan usab sila sa among mga pag-angko alang kanila ug uban ining among igsuon karon kadin ipadayag sa maong kamatuoran kadin ang tanan mahayagan ug madugangan ang kahibalo sa pagtuo isip mga Kristohan. Usamhan nga langit nun, mangay kami sa imong panalangin nining kabuntagon na wala kami mahimo kung wala ikaw. Pinagi sa imong bugtong anak na mo si Jesucristo nga mong Ginoo. Alright, good morning. Akong dakong pagtahod sa tuwang mga kaigsuonan nga naa karon. Wala ko kaila sa mga opisyalis diri sa Barangay Diho. First time na ako nangyari diri sa sitio nga ni dire. Danau Cemetery. Akong dakong pagyupo og pagtahod sa mga opisyalis dire, di na ako hinanlan. O sa tanan nga nangitambong dire alang sa pagpaabot sa Balaang Santos nga misa o sa pagduaw sa mga mahal sa kinabuhi, tanan maayong buntag. Karong adlaw ug sa ulo kini gitawag og Halloween sa English pa. Sa Binisaya gitawag kini og na ako na runggang termino sa una, ang putuan na kayo na uson aron kanang gitawag palasibo. Wala na. So dili na ako matuki kung diin gikan ka na nga pulong nga palasibo. So kining pulong Halloween, usalan man kini mga igsuon. Katong uban ay pagpudi ra mo mamati bisan na ramos layo. Unsa man ning Halloween? Ang Halloween gipakli kini gikan sa pinulungan nga All Hallows Eve. All Hallows Eve. Buot pasabot Halloween, Hallow means holy o kun balaan. So balaan di ay dili di ay adlaw sa mga laway nga ng tao no makahadlok. All Hallows Eve buot pasabot mga igsuon gitawag kini og gabi sa mga balaan. All Hallows Eve. So ngano ato maning gibuhat? Tamatang ang Halloween o kun All's Day o All Saints Day. So kahapong adlaw mao ang All Saints Day. Adlaw sa mga balaan. So ngano man ato manghandumon ang mga balaan. Ato man silang gihandom ang mga balaan o kinsa man kuning mga balaana. Kinsa man ning mga tawhana. Sa wala pa nakahibalo ang pinakaunang nga balaang katawhan, walay lain mao ang mga pinakaunang Kristohano. Kinsa man ang pinakaunang mga Kristohano? Siyempre mao itong mga apostoles ni Kristo na 12 ka buo. So kinsa man ni sila? Mao kini ang unang mga balaan. Kini mga balaan mao kini ang nahiusa sa Dios. Atong mabasa sa Pinarayag 8:3-4 nga ang mga balaan mao kini sila ang unang nahiusa sa Dios. So ato kini sila gipahinungdan karong adlaw tungod kay unay ato kanang istoryahon karon nganong ato magpahinungdan. Ngano man po ang uban atong mga kaigsuonan nga dili Katoliko, wala man po sila nagpahinungod. Ngano kita naman po mga Katoliko ang nagpahinungod niini. Ato din sila pahinungdan mga igsuon tungod kay Sulti ni San Pablo. Mao kini, wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Ihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo. So ato din silang hinumduman mga igsuon tungod kay pirmi silang gahinumdum kanato, pinaagi silang mga pag-ampo. Tungod ni ana, kita nga mga makasasala nga mga katawhan magpakilaban kita kanila. Tungod kay atong matuki diha sa Biblia nga ang mga makasasala yulungtanan sa Dios. Usa dili kita takos ug wala kitay kasiguruhan nga diindunggon kita sa Dios. Una nga magpakilaban kita sa mga balaan. Tungod kay ang pag-ampo sa taong balaan o kung matarong Santiago 5:16 dako kaayo og kahimuan. Apat wala ba ta nasipyan ini?
Wala ba taan ni naka lapas hinuon sa balaang kasulatan tungod kay naamang ko diri giingon diha sa Juan 14:16 niingon si Kristo nga ako mao ang dalan ug ang kamatuoran walay makaadto sa amahan ug dili moagi kanako. Jo naa po diri buhat 4:12 ang kaluwasan makaplagan lamang diha kang Kristo. So ngano man di ay nga musampit pa man puta o magpahinuod man ta sa mga santos nga si Kristo man day ang kaluwasan. Wala ba ta masipyat ini? Muna akong pangutana o muna hinungdan usab nga ni ata karon o before magsugod ang misa na ata aron nga ato kining matuki aron nga malinawan ang ato ang ngit-ngit nga mga pagtuo. So mao ni siya nato mga kaigsuonan nga ato ang hinumduman kagahapon All Saints Day. So kung ba ini sa Diyos nga diin kita musampit kanila? Nag-ingon ba ang Ginoo nga duol ka mo sa ato sa mga balaan? Nanong dili man ta pwedeng murikta nila nganong ato pa man sila pasilunggan. Munay atong batayan karon tungod kay daghan man gud nga motoi sa ato ang pagtuo nga nagsimba kita og Dios nga nagsampit man po ta og mga santos. Niya ato kini basahon diha sa Hebreo 12 bersikulo 23. Ato kining basahon dili lamang putot sa pagkamabasa kundi ato usab kining sabton. Kining Hebreo 12 bersikulo 23. Iluol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak ng mga ngalan na hisulat dito sa langit. Iluol ninyo ang Diyos ang maghuhukom sa tanang tao. O ang mga espiritu sa mga matarong nga nahimpitan. So naa di ay tayong basihan nga duulo nato ang mga espiritu sa matarong nga himpitan. Karon kayo, giduol ninyo ang maghuhukom sa tanan nga maang Dios. O naa pa di ay sugo yun ang mga espiritu sa mga matarong nga himpitan. Kinsa man ang espiritu sa mga matarong nga himpitan. Wala lain ang mga malaan ng mga apostolis nga pinakauna ng mga Kristohano nga diinag tas og dugo aron paglaban sa ato ang pagtuo ni Hesukristo. So mga igsoon, anong adlaw mao ni ang gitawag og All Souls Day. Adlaw sa mga patay. So ngano man nga ato maghandumon ang mga patay. Ngano kita man po na naghandom o nagduaw sa sementeryo sa mga igsuonan nato nga mga patay nga madugan na nangamatay, dugan na ni taliwan. Aduna man gyud daghan nga dili mo duaw. Nya naapod sila sa simbahan. Kinsa man yung mga simbahana? Namo tay mga simbahan nga dili mga Katoliko nga gidili nila ang pagduaw sa lubnganan. O dili gid sila mo duaw, nganong kita naman po? Ato ba ning duawon tungod kay mo inaandan? Ato ba ning duawon mga igsuon tungod kay mao inaandan sa tungurang mga katigulangan? Dili gyud. Ato kining gihimo tungod kay mo kini ang kamatuoran. Atong basahon kining Sirach City 33. Atong basahon. Panghatag kanunay sa tanang mga buhi ug ayaw kalimti ang paghandom sa mga patay. So naa di ay. So klaro kaayo ang atong giari diri. Dako kaayong biblikanhon. Dako kaayo nga kayo og value sa ato ang pagtuo atong pag-ari diri. Ano man nga ipahandom man nato sila. Tungod kay ang atong paghandom aduna usay paghalad o pagampo. Unsa atong ihalad? Mao ang mga pagampo. Dili lamang atong ihalad nga mga pagkaon. Tungod kay ang pagkaon dili na nila gikinahanglan ang ilang gikinahanglan mao ang atong mga pagampo. Okay? So nganong ato sang handumon? Ang ato sang halanang pagampo tungod kay naamanggoy mga tawo nga nangamatay na nga adunay mga dagkong sala o gagmayng sala nga adunay sala nga dili mosampot sa kamatayon. Unsa man ning kamatayon nga gihisgutan sa Biblia? Kamatayon ba sa pisikal? Dili. Ang kamatayon nga gihisgutan sa Biblia mao kani ang kamatayon nga katapusan kalaglagan nga mao ang impierno. Niya naa diri sa unang Juan 5:16 atong basahon, kung may makita sa iyang isig katao nga isig ka magtotoo nga nakasala apan sala nga dili mosampot sa kamatayon, kinahanglan nga mag-ampo siya sa Dios.
hatagan sa Dios kining maong magtuto. So biblical na atong paghalad pag-ampo diri sa atong mga kaigsuonan nga doon nang nangamatay. So ang ato ang paghalad og kandila naggot kung kay si Kristo mao ang kahayag, mao kana siya paagi nga diin ay rapod igo ra kung paupuson ang kandila. Sa ito mayroon kong mga pulo nga diin alang sa kalagsa ni taliwan. Dili lamang sa pagkatgot nga diin makatumang ta sa tradisyon o kung mga naandan sa mga katigulangan, kundi importante kaayo ang ato ang pag-ampo kanila tungod kay sila nag-antos karon sa purgatorio. Daghan kaayo kung mga kaigsuonan nato nga dili pumutuo purgatorio. Tungod kay naa sila kuy gibasihan nga diha sa Mateo 25:31 ngadto sa 36, langit lamang ug impierno ang gihisgutan diha panahon sa pagbalik ni Hesukristo. Apan dili siya tungod kay ang pagbalik ni Hesukristo mao naman kana ang final judgment, final na paghukom. Samtang karon wala pa ang final na paghukom. Mao gani si Hesukristo nagwali siya sa bilangguan sa mga espiritu. Unsa man bilangguan sa mga espiritu? Unang Pedro 3:19 si Kristo nagwali sa lugar sa bilangguan sa mga kalag o kung espiritu. Unsa man ni? Atong basahon ang amo na siya ang unang Pedro 3:19. Nga ni ana usab niadto siya og niwali sa mga espiritu dito sa bilangguan. Unsa man ang espiritu sa bilangguan? Espiritu sa bilangguan unang Hebreo 1:3 mao kini ang lugar nga linisanan, limpyuhanan sa mga kalag. So ang ato ding mga kalag sa mga kaigsuonan ng taliwan nag-antos karon sa kalayo sa kainit aron malimpyuhan ang ilahang sala tungod kay wala may hingpit sa kalibutan tungod kay ang nikaylap ang kamatayon pinaagi sa sala Roma 5:12. Muna nga kay atong limpyuhan gilimpyuhan sa Dios ang atong mga kalag bisan kay ang kalag dili man gud mamatay tungod kay walay makasulod sa langit nga mahugaw. Pinadayag 21-27, wa gyud makasulod sa langit nga mahugaw. Muna nga adunay paghashas o paglimpyo pinaagi sa kainit sa kalayo. Isayas 4:4. Mao na siya mga igsoon. Diin man unsa may tawag ay atong giwalihan ni Hesukristo. Anong walihan man ang mga kalag nga mga matay na? Katong lugar nga giwalihan. Langit ba to? Dili gyud pwede walihan ang langit mao kay himpit ang ilang kadaugan. Impierno ba po to? Dili gito impierno mga igsoon. Tungod kay ang impierno nga diin anaa na dito ang mga kalag nga gihukman, dili na aning walihan. Tungod kay himpit naman ang ilahang kalaglagan. So naa gid ay lugar nga diin temporaryo nga bilangguan sa mga kalag. So mao na siya gitawag diha sa unang sa Hebreo 1:3. Atong basahon kini sa English version. Kung giun sa pagpakli ang kining pulong purgatorio. He is the sole expression of the glory of God, and He is the perfect imprint and very image of God's nature, upholding and maintaining and guiding and propelling the universe by His mighty word of power, when He had by offering Himself, accomplished our cleansing of sins and riddance of guilt. He sat down at the right hand of the divine majesty on high. So mo ni siya cleansing of sins, linisanan sa sala. Unya gipakli ko ni sa karaan nga Biblia, La Sagrada Tragedia. Biblia karaan ni siya. Naa dili gipakli o word for word o letra por letra gid nga punong purgatorio. Ato kani basahon sa uban nga dili mo tuog purgatorio kung wala pas Biblia. Ang Biblia dili lamang usa ka pinulungan o 4-5 unom. Dili gyud daghan ang sinugdanan kinatsila kini siya. Ato kini basahon ang La Sagrada Biblia. Alus talis predicumotso di Cristo por boca di noi, especialmente durante el 120 años que duró la fabricación del arca. El Padre sa intindi por espíritus las amas y por cárcel el purgatorio. So mga igsoon atong timan-an nga dili lamang langit ug impierno, adunay purgatorio nga diin sa English pa, purification, from the word purify, linisanan. Okay? So, daghang salamat sa ato mga kaigsoon nga nagpaminaw. Karon, atong andamon na natong kaugalingon tang sa Santos nga Misa o ato ang ihatag ang maayong paghilom o pagpamati. Daghan kayong salamat o maayong buntag kanatong tanan.